Nako, dapya, wala lagi si Tabudi nimo gidala. Gani kay wala na si Tabudi kay para makalaag-laag na ka. Alangan kay wala may trabaho akong mama ug papa. Adi ako na lang gibilin kay kapoy kaayo dala-dala bugat si Tabudi oy. Gani buyag na, na ako magkugos-kugos ato daw. Na ako man gani magkuyog-kuyog sa kuan gani si stroller. Kato nagbuhat may munchkin oh, lami kay to munchkin no, gibuhat na Oh, to. wala ko kom si Wala man siya ato. Na naglaka manggod ni ato. Nga wala gyud, naglaag gyud ko ha. Na asa man daw ko ninda, wala man. Bakit lang? Wala agad kayo ka lami kayo tong munchkin daghan kayo. Oh, kuan mi nagbuhat mi nila ningil kami tulo. Nya naa pa gyud si Tabudi na lami lagi kaayo na ay marshmallow. Na maghimo na lang gud ta karon. No, sa di ato na to anong ko dapya. Wait lang, wala ko'y maisip. Na. Si Tomboy, ba't na kayo maisip? Ay, wa man dahil kay utok dahil no. Na gigutom na pud baya ko. Oo. Kay wala ko'y kaon. Kaon tayo na sa utok. Wala di ka nagkaon sa inyo tungkol. Wala man gud pagkaon dito ah. Ngita ta, unsa man? Yan, tama. Ato na, ta dito tapos natin nil. Bitaw. Ikaw kay tara na siya dala. Gani, basig na ay dala no. Tara. Ito yung sagot. Na, wala ta ko ninyo be. Hamang ka. Malibang, nakalibangon ko. Na wala man kay dala tubig. Ang kuan na lang kanang Na, daw. ano, may sagbot na ra, oh. Sagbot na lang ako yung kuan, oy. Na, sige na, oy. Nakaigit na. Na, Nakaluod na paabot ra mi diri ah. Na, kalibangon, nakaayo ko pa, ay, na. Mamayin. Na, kini na lang nagunay, oh. Na, kini, kay, mao ni akong ginailo sa una. Nalingkod sa ta diri ko dapya oy. Nadugay kito mga maglibang si Gimo oy kay murag nalibang og lansa. Martilyo pod. Kami no. Dili ko. Nadugay kaayo malibang. Gani, pila ka oras. Na unsa gyud yung gipahid siyang lubot? Ga kuan kana dahon saging. Na sakit kay nasa lubot oy. Gabi. Ni kaluod ni Gimo oy. Ang baho kasi tugtae oy. Niluoda yung Gimo oy na. O hangin kayo diri atong buyag kayo hangin. Gani na na. Na. Nabaho ang tae, oy. Ay, tara na, oy. Na man nakakalibang Gimo. Oo man na. Unsa man na? Unsa man na? Na akong giilo. Nakaluod. Eh, agunay, manggod ne. Lagi. Oh, simuta. Baho nagtae oy. Naluod ni mo oy. Hala. Kita man kuan na sa YouTube ay gihimog chips ang hagunoy. Na pwede din na. Na lami pod. Lami, tilawan ato. Na kabalo ka maluto? Dali naman na. Na tara. Kimo luto magluto da tagagunoy. Ay mo chips. Akin eh. Dili bakuhag utro dito ha dili ka na luod dapat ilabay na ay. Nawala, manggod simuta. Na, sige, magkuha na lang tao. Na, mo dagan dito, oh. Mapagkuha na, tara na. Akin eh, oh. Maara. Pagdali gimo kay testingan na to nagkaon na. Na, oh, nakakuha ko. Ayaw gani na no kay Na baho ilabay na na. Sige na, tara na. Sige na, cooking tayo na. Sige na. Oy, oy, oy. Wala ta ko ninyo. Laina ninyo, oy. Nagutom na ba ako? Na anong karon pa man kanel? Gani, karon pa naabot. Magisuko pa man kong mamagod, maong naulahi kog abot. Sige na, luto na ta. Na, unsa man ato mutuon karon? Hagunoy chips. Na, makaon din ang hagonoy. Matilawan na na ni mo ron. Hugasan sa nako ning hagunay ko dapya para dili hugaw. Mga natakadapya. Wala pa gani na nuluto. Napagula tumboy na excited man kaayo. Na makaon ka na no? Hagunoy. Oh, makaon mga daw na anak si Kudapya lami daw. Mao ba na ginailo na ako? Nakaluod nimo. Na sige pa daw. Pagulat lagi ba makakaon lagi tataan na tanan. Gutom naman gud ko. Ulat sa tumboy. Napasuan gani kang kuandra o kurdapya iana crispyhon na imuhang kuan kamot. Napabayay salin. Crispyhon ta kag apil. Tawa na na kudapya. Oh, nana. Oh, Na lugaya muluto ana oy, katugo naman kaayo ko. Pagulat ra gud mo. Na o na na ana tay kuan o. Unsa gani ni? Hagunoy chips. Chips. Na pagulat lagi na sige na kaon na ta. Kaon na ta. Oh, malalaman. Sige. Na Mame, na sige daw. Kini ako o crispy. Crispy ha, oy. May ay. Nami kayo gima. Grabe lami amon dahil ning hagunay chips oy. Herbal pa gyud siya. Diba, lami kaayo? Nana pag suka oh. Nabutangan nato nig suka. O dire. Oh, nalami akaayo oy. Tambal pud ni sa bitok. Bitokon man ka. Lami kaayo no. Hoy, unsa mo dire? Na nagluto may gagonoy chips ko, lami kaayo. Binuang, makaon ba na? Lami man gani kaayo testing eh. Ah, Sige daw. Lalami bitaw. Oh, di ba lami kaayo? Lami bitaw bay. Uli sa ko mabuhat mo kog ingani. Ni, ganahan si Uncle. Nakaon na lang tayo. Yum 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 yum.